Okay. Be. Unsa mga dawa karon? Domingo karon. Domingo. Ilang ko masultiyon sa pizza. Kay nakalimot. Be, tagnaan ninyo be. Asa mo ko dapit, asa man ning background. Asa man ni dapit. Okay. One, two, one, two. Pohon. Mag-vlogger ko pohon. Kaya nag-ingon ako nga. Istorya po. Magtuon pa ko sa unang pag-vlogger. Kanang ingon nila nga pa-like din, ba pa-like sa YouTube. Diyaw na, kanang saan yun ang mag-vlogger nga. Ma-like ko no, subscribe. Na, kung buhok ko, nagunsa ni. Tuk. Tik. 1, 2, 1, 2, 3, 1, 2. So, hindi nang mag-vlogger. Ano ko YouTube pero dili ko kabalo mag palayo ratas mga daghang tao kay protocol man o protocol. Bawal. Check. Ito, ganahan kay ko aning nga lugar. Linaw. Oh, di lang ko musultig asa, tagna lang ninyo kabalo mo og asa ning lugar ha. Ha? Okay. Pero ang gusto na ko mag-discuss ko og kuan kanang pagtulunan sa atong misyon. Dira ko taman. Tignaalan ninyo asa ni dapit lugar ha.